Fencing permit sa duha ka mga luna nga gipanag-iya og mga langyaw gipa-revoke sa mayor sa syudad sa Lapu-Lapu. Human masuta nga fish pond ang dapit o gitambakan lang. Si Luan Merondina sa report. Personal nga gisusi ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahongchan ang Karahay Creek nga mo'y nagsilbing outfall sa tubig gikan sa mga panimay ug establishmento sa Sitio Tangke, Barangay Basak. Ang City Engineering Office kasamtangang nagpahigayon og dredging sa Karahay Creek. Ning pipila ka adlaw nga pag-uwan-uwan ubay-ubay sa mga dapit sa barangay ang nakasinati og pagbaha. Ang ato ang outfall nga duha ka buok imbornal is not enough, no? So kinahanglan ta og additional. So ang buhaton nato katong dito dapit sa atong unaha gamay sa atong STP, maghimo ta og lain nga drainage, no, open canal. I-survey namo kay dili man ta makahimo og diretso ra tagkabkab sa bakho kung dili i-survey. Kay ang elevation may atong gi-after nga mo going flow gyud diri sa creek ang ato ang dagat. Ang didto gud dapita munang butangan na lang nato og access sa laing tubig kay dili enough kung dinhira ang duhara nga ato ang outfall. Lakip sa nasuta sa mayor sa iyahang pag-inspeksyon ang fish pond hadol sa Karahay Creek nga gitambakan na og anapog ug nakakuha na og fencing permit sa dakbayan alang sa tukurong housing sa dapit. Ang duha ka luna gikatahong gipanag-iya sa duha ka mga langyaw. So kung abunuhan pa ni siya, i-elevate ni siya, mo backflow gid ang tanang tubig. Ang ato karon, ang ato ang immediate nga gihimo is ato ang gi-revoke ang tanan nilang mga permiso. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.